ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Di natin aling mga higayon sa mong kinabuhi, nagyakagan kang paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang hinungdan sa imong gahong espiritualon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi na usab sa atong tagsatag sa kakalag kung anapo pag kita'y mga sala nga gitinir diha kay kini kundi di nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, mahimo lamang kining babag. It becomes a barrier to our study of the Word of God. Busa itong limpyuhan itong tagsatag sa kakalag karon pinagi sa paggamit sa principle of 1 John 1:9 which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ilakip gani kadtong mga salang nabuhat nato nga atong nakalimtan. Iapil na kadto sa pagpa sa Dios ug busa atong barugan kana, atong tuuhan sa lig-on nga pagtuo, pagbarog. Ug alang kanimo higala nga dili ka pa man ako igsoon, so higala lang unang ako itawag kanimo hangtod nga mo gamit kaniya ng imong free will sa paghimos labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, tataw ka nang nag-agda sa tao. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao ka nang kaluwasan. That is the good news of salvation. Busa. Aron ikaw mahiluna o matukma na usab sa ground rules nga gipahimutang ni atong ministry, kinahanglan ang imong sud sa plano sa Dios, pinagi niya na. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3 o John 3:7. Busa, karon magandam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala ka namo ning dapita sa makosapa aron kami makapadayon nining among adlaw-adlaw nga tulumanon
nga mao ang pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Busa, uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagis pagtudlo ka na mo sa wala ang Espiritu Santo, nga mula mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtang nga mga babag nga ni sa mga nauna, give us the necessary concentration and focus to the things you're going to discuss with us ni nga dawa kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan itong mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome sa atong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Niya pag kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of the divine Dynasphere. Okay. Every person who has heard the gospel and responds to it positively believes in Christ as Savior. Diha, nakasud siya sa plano sa Diyos, nahimo na siyang anak sa Diyos, natao na siya pag-usab, is born again, punit siya sa balang Espiritu Santo, gibutang siya ngadto sa pagkaiusa o pagkadugtong ngadto kang Ginoong Hesukristo, hangtod na kanas kang turan, di na matangtang. O gawas pa niya na gisuluban siya sa pagkamatarong sa Diyos. Kung mutanaw ng Diyos kaniya, dili na siya hinukman, kundili na matarong na. Gawas pa niya na, gibalhin na ang iyang panahon, gikan dinhi sa panahon, ngadto na sa eternidad, tagalangit na siya. Okay? So, siya gibautismuhan sa Espiritu Santo. Sumaw ka na ang nagapahiusan na usab kaniya kang Ginoong Hesukristo. And besides, si Ginoong Hesukristo mao ang tigpataliwala sa tao ug sa Dios. Kaya ang tao gumikan sa nabuhat sa unang ginikanan nga si Adan ug ang asawa niya nang laglag man sila, therefore natakda na kita. Niini sala nga panulundon busa ang formula nga maaplikar sa tanang tao mao Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang spiritual death diha dili kay espiritu namatay, kun dili nagpasabot ka na nga ang tao na himulag, kompleto gid siya pagahimulagikan sa Dios. God has nothing to do with him or her. Kaya nahimulag man siya, gumikan niya ng kahimtang niya. It's in total depravity. Wa siya mahimo nga makabalik ngadto sa Dios. Pinaagi lamang sa buhat sa Dios, lihok sa Dios. Nga gitawag nato og grasya. So ang kaluwasan, grasya. Giandam na sa Dios ang kaluwasan. Kaya nasayod po siya, gumikan sa iyang pagka-omnisyente. Ng tao malaglag na yun. You see? So, yan ang giandam, ang kaluwasan. Wa mausab ang kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31, wa ka na mausab. Maura gihapon ka na kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan nga matapos na ning kalibutan nga mahuman na gyud. So, dili na maaplikar kadtong mayong balita sa kaluwasan kay nahuman naman. Apan pagkakaron ang mayong balita sa kaluwasan still available to every person on earth, tanang tao. Kaya kita mga kaliwat man sa binhi ni Adan o sa babay, mauna nga kita karon giangda sa Dios. Tumuo ka ang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao ka na nga gikan itong panahon nga mituo kita kang Ginoong Hesukristo nga itong manuluwas. Mao na ingon nga the best for that believer is yet to come. Ngano man, because he's delivered from God's wrath to come. Nga mo ang linaw sa kalayo. Gipalingkawas na siya diha. Gawas pa, nahimo na siyang anak sa Dios. Ug kadtong akong gisgutan, di palang dugay.
Now, of course, kining pulong nga Dynasphere sa ako nagi patinaw kanimo dili ni ingnon ta di ni makita des diksyonaryo. If you try to look at the Webster dictionary, now you cannot find that word Dynasphere. It is an English terminology gumikan nga gi construct kinis duha ka Grigong pulong nga dunamis, which means power, o sphere, which means place. So kung tapuon nimo na is a place of power, dapit kini nga may gahom, dili ni gahom sa tao, gahom sa Dios. So gi muna kining pulong nga Dynasphere, divine means iha sa Dios. Dapit kini nga kapuy-an sa magtutuo. Okay? Alang kini kanatong mga magtutuo, giandam na kini sa Dios sa kanitong wapang tanan. Isi yan na ni gitagana. Nga itong puyanan, and of course, it is a mental attitude. It's a system of thinking. Kaya ito naman pasabot kanimo, ipatinaw kanimo nga spiritual life of a believer is a mental attitude. The Christian way of life is a mental attitude. It's a system of thinking. Kaya totoo kira ko niya, nga itong pangunahuna, mo kini puntaria ni Satanas. It is the object of unsa attack ni Satanas kini nga itong pangunahuna. Kaya may gubat lang yung langit nun, angelic conflict. So, tali sa puwersa ni Satanas o sa puwersa sa Dios. Papilion tag unsa atong buot nga padumalahon sa atong kinabuhi. You see? So, mo na nga atong gitutukan kini karon nga Dynasphere is a place of power. Okay? Akong balikon nga dili nimo mabasa o makita ni kini mong pulo nga Dynasphere diha sa diksyonaryo. Dili. Mugna lang kini nga it's innovative system nga mapasabot gyud ang tao. No kining Dynasphere, of course, na may explanation ni gikan sa pulong sa Dios diha sa Juan 15 versikulo 5. Abre ang imong Biblia. We'll discuss this about this operational divine Dynasphere. John 15:5. Verse 5 says, I am the vine. Kinsa maning I am si Ginoong Jesucristo. I am the vine, ye are the branches, kamong mga magtutuo. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Na, vine, ang Diyos, si Ginoong Jesucristo mo ang vine. Kita mga magtutuo, kita mga sanga, mga branches. Kung siya nga nag-uban ka nako, o ako nag-uban kaniya, that's feeling of the Holy Spirit. The same bringeth forth much fruit. Kining much fruit, mo ni divine good production. For without me, na, pasabot, wa ka magapuyo dito sa Dynasphere niya, you can do nothing. Kining nothing din is equivalent to human good. Wa manggibili ang human good. Alang sa Dios, wala ibili. Kaya kinigi tandi mas Korinto nga, kahoy ko kung nagami, kung duslita ni mo na mo sila, man. Maugdaw man, sunog man. So, sa may kantihan, wala, nothing. Apan ang much fruit bringeth much fruit. Mo ni ang divine good production. Gitandi kini sa pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Okay? Yan, nas Korinto, ha? Okay. So, papiliyon ta sa Diyos. Sa may buot piliyon, divine good or human good. You see?
Kaya apart from me, matud pa ni Ginoong Jesucristo, you can do nothing. Verse 6, if a man abide not in me, he is cast forth as a branch, hikling o salibay as a branch, and is withered na kalaos. And men gather them, kini human good ni, and cast them into the fire, and they are burned. Na, sunugon. Sunugon man yung kahoy, kugon na gami. Silaob dayon. Ugdaw dayon. Kaya kinigo nga itong mga human good. Tawhanon ng mga mayong binuhatan. This is equivalent to Isaiah 64:6 nga paghisgot nga filthy rags. Trapo nga mahugaw. You see? Baho sa tuwangan sa Diyos. Marang di niya madawat. Verse 7, if ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Na, kung magauban kamo kanako, ug ang mga pulong nako mo magauban diha kaninyo, mahimo mangayo kamo what ye shall ask, what ye will, and it shall be done unto you. Na, dili na ba mamakak ang Diyos? Iya ginatumanon. Verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Na, mao ni kabubuton sa Diyos, nga siya mahimaya, kung ikaw, you bear much fruit, divine good, so shall ye be my disciples. Verse 9, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Na kining love diyang gihisutan. Mao kini ang divine dynasphere. Mao kini ang operational divine dynasphere. Kung balikon nga kining maong dynasphere, alang kini kanatong mga magtutuong puy-an. Samtang niya pagkita ng kalibutana, and it is a mental attitude. Kung tuwa ka sa sod, wala ba kayo mga sa? Kaya mo naman gisugid. Kaya ang pagsud ni ining maong dynasphere, maong pagsugid. Rebound is the key. Yung anla ni mo, imong admitihan ang kunon nga nagkasa ka, kining tanang sa nga imong nabuhat. Imo isugid ngadto sa tubangan sa Diyos gamahan. He is faithful and just to forgive us our sins. Mao kana. He shall abide in him, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Continue. Buto padayon sa pagpuyo diha sa sulod. Verse 10, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love. Na, divine dynasphere gihapon ka ng love diha. Even as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Now, by the way, ang laingan in divine dynasphere is love complex. Protocol plan of God, God's power system, the Christian way of life, protocol plan of God. So, mao kini ang ubang mga ngan nining operational divine dynasphere. Verse 11, padayon ta, these things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full, perfect, hingpit. Kini mga butanga akong sulti kaninyo, nga ang akong kalipay, inner happiness plus H, might remain in you, magpabilin diyan sa inyong sulod, o nga kining maong kalipay might be full, nga hingpit. Hingpit man ang kalipay sa Dios. Kay, di ba itong isgutan katong tulog ka matang sa kalipay? The three kinds of happiness, plus H, minus H, neutral H.
Plus H mo ni ang kalipay sa Dios. Minus H, this is man's kind of happiness. O kini iyala ning gibasihan ang mga material ng mga butang, mga tao, mga dapit, ug uban pa. Kanya ang neutral H, this is applicable to a believer who has no doctrine. Walay doktrina o nagpabilin siya sa pagkakarnal. Ang iyang kalipay nasandig lamang diya sa mga material things, people, circumstances. Mao ka na neutral H. Now, of course, we walk by faith, not by sight. Mao na kani ang atong baruganan sa ingon nga mga Kristohanon. Kining gar din for we walk by faith, not by sight. Kining for diya sa Grigong pulong is gar, G-A-R. It means if you are not ready to die, then you are not also ready to live. Mo kining buta sa bot. For. Okay? We walk by faith, not by sight. Faith. Di ba ni katong faith nga itong isgutan? Diya si Hebreanon 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Kunya diya usab sa Roma 10:17, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Now, what is the basis of a believer's condition in heaven? Ako manigi pangutana ni mo last time. Well, kung sa may basihan, sa kondisyon sa magtotoo dito sa langit, ang una niyang pangutana, where did you reside after you got saved? Diin ka man magapuyo, CD or DD? Nya ikaduhang pangutana, what was your priority after you got saved? Unsa may mga pasiuna? Kalibutan o ang Diyos? See? O ang ikatulong nga pangutana, what were your decisions when you were still on earth? Unsa man imong mga desisyon gihimo samtang dito ka pa sa kalibutan? Now, ingon nga mga magtotoo, we are supposed to live our lives as unto the Lord. Di man ni nagyud na. Kuha na. Ang atong pagkinabuhi, alang ragyod ngadto sa Dios. Ato nagyong ihangad tanan, surrender tanan ngadto kaniya. Now, as a believer, what does it mean for you to die? Ato ning ipangutana po nimo last time. As a believer, ingon nga magtotoo. Unsa may imong pagsabot niining pagkamatay? O ako ang ibutan, mahadlo ka ba mamatay? Are you still afraid to die? Nabitay mga punto din itong gisgutan. O ang una nining punto mo kining for a believer, ang pagkamatay, grasya. For a believer to die is grace. Kaduha, the believer is absent in the body, face to face with the Lord. Number 3, no more tears, sorrows, pain, death. The old things are passed away. When you ikaupat, the believer is waiting for his resurrection body and rewards. Now, laing pangutanan ako nimo. How do you as a believer see God? So, nimo pagtanaw ang Diyos. Nakita ba nimo ang Diyos? Can you see God? Of course, through our naked eye, we cannot see God. But how can we believers see God? How? Well, a believer can see God through his soul. Pinagi sa iyong kalag. But seeing God is not a relationship. We can only have a relationship to God sa diyang kita maluwas. Gusto? Nga naman. Tungod niya itong activated human spirit nga mo ay nakapa tuo ka na to. O of course, human na to.
human mabuhi, mapukaw. Di man gini kay pagpukaw, pag-activate. So once our human spirit is activated, then we can believe. That's why the Greek word for an unbeliever is sukikos. P-S-U-C-H-I-K-O-S. Sukikos. But pasabot, a soulish man. In other words, we can only perceive about God. But for an unbeliever, na maong sukikos, dili tinuod ang Diyos kaniya. God is not real to him. Nga naman. Tungod kay he has no activated human spirit, which makes him spiritually dead, although he is physically alive. So, kung dili ma-activated ang iyang human spirit, then he remains to be spiritually dead, although he is physically alive. Dichotomos, kini siya. A natural man. Dichotomos. Apan sa usa nga magtutuo, he is trichotomos. See? You are called trichotomos kay naa naman kay lawas, kalag, o tawahanong espiritu. Human spirit. Yes, there are a lot of people who say that they know God. Daghan. Apan paminaw. Dili ba ang ila lamang nakaila ka ba sa Diyos? Dili ka na kanang paigo nga mo ila lang ka sa Diyos. It is having a personal relationship to God. Mao na ang daog nini ang imong relasyon. Dili ang imong pagsabot, pag-ila nimo sa Diyos. What do you mean by relationship? At sabot. Kanina nagpasabot nga na kay pagkahiusa, pagkadugtong nga relasyon ngadto kaniya. You see? Mao na ang second birth, relationship to God. Now, ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod niini. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining grasya, ang among ipahimuslan. Bani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Salamat na among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.